Dili lang hustisya kundi healing usab ang gikinahanglan sa pamilya sa nabiktima sa linuog nga pagpatay nga si Christine Lee Silawan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ani ang report. Gitugan ni Cebu Archbishop si Palma nga mibisita na siya sa haya ni Christine Lee Silawan. Miduyog siya sa gibating kasub-anan sa pamilya sa dalagitang nabiktima sa linuog nga krimen. Sa pagkasikop sa suspek na hinaot ang arsobispo, nga magsugod na unta ang pag-alim sa nahiaguman nga kasakit sa pamilya. Kini pinaagi sa nakabot nga hustisya. Karong kinadakpan naman somehow justice is realized, pero of course di man good in the total sense of the word na kay how can you revive a dead person? How can you immediately erase the sorrow in the family? And how can you erase the fears in people? Pero at least man lang, we are reminded that crime does not pay, and unta, kini magpinamdam na to of course we condemn crime, but more than that, we should aspire to bring about healing. Samtang nasubo si Palma tungod kay minor de edad ang itumbok nga suspek nga nasikop sa masakop sa NBI-7. Luyo sa kabataan nini nalambigit na sa brutal nga krimen. Gihimugatan ni Palma nga sa aspito sa pagpasahilo. Ubanan usab kini sa pagtaral sa hukmanan aron makatubag siya sa mga aligasyon bato kaniya. Pareho man lang sila, that makes it sad, kay in such a tender age, mao nang nagkatabo. This is the mystery of evil, the mystery of crime, and of course the mystery of death. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.